Ambot, oy. Ito kaila itong tawhana. Siya ako sa mo. Wadyo ka kapangutana? Mistake bagyo ko mangutana? O ikaw rin gaingon bito, mabantayan na ito pag-ayaw na Steven. Ya, wadyo ka nagsusi. Kalayo na ba nila kay? Asam dita? Upan lang. Ato dito mag-sparring. Kinsa kaming tarok? Oh. Mag-sparring tang duha? Oo! Kung malupig ko nimo, daog na! Oh, Bisag kinsa pa imong kontra, siguro malupog! kana dida. Sige. Ano? Kaya niyo eh. Kaya niyo. Kasi niyo. Mau na ni. Mau na ni. Mau na ni. Mau ni. Tarok. Mau na ni tarok. Urot mo na ni! Ikay. Pagdali mo diya. Inaya ninyo. Abere. Kalmahin na kayo. O ka na. Timing. Asa mataan ni Ron? Kung mauli na ta, sultihi ditong ginikanan na nadisgrasya. Ako nga, ingon nga, dadakinas. Nausa! Nausa si Tutan! Tapi ka nga eh, na-disgrasya, tapi ka sa Tears Pangpang. Tepa! Hindi namin na tayo kita! Atula na to! Ay, putang haluwag ni mo. Yung kata mo, go. Unsa ming nabita akong nabtan? Hoy! Ayong pagdanghag ng dagway ni mo. Mauna niyang pultahan sa langit. Ha? Langit? Maon din ni puntahan sa langit? Abli ko eh! Hoy, nay! Daog sa naog. Nga naman? Doon mo. Siya nga mo. Esteban Escudero. Esteban ay sa pagdali kay pangitao na to diris libro kung ni ana ba ka diri ha? Ari ra kas may luyo.
Nay, kay Gamanoy mo ka na ko, tiguang pa mo ka na ko na. kinsa sa dinghaan mo, Nay? Wala ka kailan ako karon makita ko na yung mga diri ila-ilahon tika ha. Ako'y in charge diri do. Aris, diri dapitan niyo. Pagtsuro, oy, ikaw mo na yung Lagi. imo na mo nang gikuritan diri. Esteban man, Wa Esteban. masag ka magsiguro. Ang nagtuo mo kog English na imong pangan is Bisaya tanang Bisaya. Esteban day na. Oh. Oh, dara tanaw na to dere is Esteban. Esteban. Iskudero. Klaro, unsa Escudero. escudero. Isko. Escudero. Pagka wa maningan nimo diri Esteban Escudero. Ngano ko tong wa, nyor? Wala kayo tanawag na ba? Nay daghang Binunyagan man ko, nyor. Binunyaga yawa. Nipilis kay kakugos na ko. Ako natanawon niya. Unsa ba kayo magiglalis may noo ka kaklaro. Wa magay ko ang tsuhos diri. Nay daghang tatawa. Sigahay mo mataw. Esteban Galinia. Pero naabagoy Escudero diha nga maton mo Esteban Escudero binunyagan ka wa man. Wa. Busig na si Piat na, nyor. Usap, hoy. Ay na lang pakiglalis na ko, ha? Ayaw ko glalisa, kaya ako'y in charge, ani, ha? Balik lang sa mong agi, kay wa pang imong pangan din, oh. Wa pa yun. Di pa ka pwedeng musod sa langit. Na, balik sa mong agi. No entry pa ka do. No entry pa ka. Bubalik pa ko dito. Layuar ba to kung giyagian? Hoy, minaw. Klaro kayo, wa pa ang imong pangan diri sa listahan, no? Kana nagpasabot nga di pa ka pwede no entry pa ka. Wa pa ka mamatay, ha? Kaning imo strolling pa lang ni, labalik pauli. Ha, pauli, tuwa sa kagikan, la pauli. Kay wa pa gyud imong pangan, dili mahimong musuhod ka. Di mahimog. Ilista lang ko nimo diya, sir. Sabat lang nimo ba? Uy, ay kung tudlo sayop nga pamaagi ha. Dinhi bawal ang magbuhat og daotan. Nga na namo dun eh. Dito tingali sa inyo ha, dito sa kalibutan nga imong gigikanan, makahimo mo og inamaw dito. Pero dinhi, no, pwede. Ha? Manudlo mahinoong kag sayop. Balik na dito. Nyor! Ikaw mga si Senyor Pedro! Basta ka na ko, Pip! Pagkala ko langit! Tang hagdagway mo. Isa man ka. Ako, Nyor? Oh. Si Kwan, Nyor. Dalmasya burot-burot. Masya turut-turut. O, tanawa na yun! Ay pagkapura, huwat. Burot-burot. Diba, letter B. B, burot-burot. Ay, kay kasapuno na kay ko. Pasudlan ako, Nyor. Kay ito na ako nagunan ako. Apurado kay kakadiot, dalbasya, burot-burot. Dali, Nyor. Oh! Dalmasya, burot-burot. Dia imong pangan. Sigurado na ka, Nyor. Oh, basa! Imo ng pangan. Oh, sige. Ay, sa Ay, gandang dagway mo. Ano man yun? Ayaw sagsod. Ngano lagi? Aminaw. Ni anay mong pangan, pero di pa ka makadiritso og sud sa langit. Tungod kay dunay kondisyon. Basta may kondisyon, Nyor. Uy, katsarot po ni Kining San Pedro, ha? Uy, sarot kayo. Basta may kondisyon. Spilling ba? Spilling. Spelling lagi. Spill God. Spill God. God? Gawi? Spill pag yun ng God? God? Sus, sayo na uy. Spill pag yun. Spill God. Spill God. Gawi? Spill di ng God, uy. Sus, kaproblema pa sa din sa langit, uy. Dito sa kalibutan, dahil kaya problema. Sus, mga kurap, mga sabungero, mga bayot buang, mga kawatan, mga repes. Yan din magproblema ng japunta. Spilingan lang ka na bayuta ka, eh. Kasayo na na. Uy! Katawa biyan ako! Oy! Ayaw papilabot ako, Huwag kay labot! Bahala na mo di ay.
Ay, Nyor. Ay na lang gugog pa ispilingan, Nyor. Kay kadali ko. Maturo ko dito sa langit. Kay kauna na akong stiya na ako. hoy. Wa ko'y labot ug napuna ng imong kaliwat. Ang importante karon mo ikaw. Pero kay supakiro man ka, di ka